Ang 43 anyos nga akusado sa nilog nga pagpatay kang Christine Lee Silawan, mentally fit. Matud kini sa Pangulo sa Center for Behavioral Sciences sa Vicente Soto Memorial Medical Center, kinsa mo'y mipaubos kang Renato Lienes sa neuro o psycho examination. Si Luan Mirondina sa report. Sukad ni adtong Sabado hangtod kaganihang buntag nagpabalik-balik sa Center for Behavioral Sciences si Renato Lienes alang sa kutay nga neuropsychiatric exam subay sa request sa Police Regional Office 7. Buot masiguro sa kapulisan kung anaa ba sa saktong pangisip si Lienes nga nahimo man niya ang ingon niadto ka brutal nga krimen. Sa pagpakig-istorya nila ni Dr. Renato Obra ug mga kauban ng psychiatrist ngadto kang Lienes, nasuta nilang consistent man kini sa iyang mga tinubagan. Si patient or client Renato Lienes is physically and mentally fit to stand for trial. We were not able to elicit any morbid agitation. He can carry on an intelligent conversation, and therefore he is not labeled as a person who has a mental problem. Gitataw ni Dr. Obra nga walay psychiatric history si Lienes apan nagpakita kini og sexual perversion o pagka-pedophilia. Nakitaan hinuon nila og sexual frustration si Lienes subay sa napakyas niyang mga relasyon. Hinuon miangkon kining tigamitan og gidiling drogas sulod na sa pipila ka tuigan. 11 anyos pa lang si Lienes, dihang nagsugod paggamit og rugby hangtod nga migamit og namaligya na gayud kini og shabu. And what will happen to somebody na nakashabu? They will manifest the same signs and symptoms, the same as that of paranoid schizophrenia. In fact, ang patugno maniksain aning mga shabu users is paranoia. Uban ni Renan Quiñones, Luan Mirondina, Balitang Bisda.